Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kini sa kalalaki nga taga Karkar, Cebu. Ang ito matatampo nagdasangan nga Andrew. Humano din ba? Kata? Asa mo ta? Ato ta syudad. Inom ta dito. Tagar ba kayo mga checks dito, bro? Mga checks. Kana mga wapay buot. Grabe sila. Bitaw. Kapoy ng mga kaedad na to, eh. Kay mga immature pa kayo. Gamay problema, buwag dayon. Kapoy kayo sabot, oy. Ikaw ba? Makaingon na ka na kay hilig magag mga girls good. Unsay mga girls? Girls ba? Tiguang ba? Uy! Pareha ko di ano ni Kagod, Ma'am Merlin? Saba ka rin, di pa natiguang sa Ma'am Merlin, oy. 47 pa man na siya, di ba? Nya, ligon pa kayo. Kusog pa kayo musumpa? Lagi. Pero ikaw, sama ka? 28 man ka. Usam ka, eh. Kaya ka, si Manas kay paguyab ng Merlin, pero sinita mo, ha? Huwag yung kasugtan niya. Oy. Di ko muundang, no? Hangtod iya kong sugton. Oh, naabot na ta. Salamat sa paghatod nako, dong, ha? Merlin sa doy? Ikapila naman tagagiingnan nga. Alam ko tawag gagdong. Mura ko bata na. Kay bata pag yun bitaw ka? Andrew, dako kay tagap sa edad. Pwede kalimtan lang ninimo imong pagpanguyab nako. Ano good kaayo ka? Gwapo, buutan, nindot og lawas. Ang bagay nimo. Ikaw ang bagay nako. Merlin, usa mo gibuhaton ako, ha, para imo kong sugton. Buhaton ako ang tanan para nimo. Oh, naa naman day ka, ma? Oh, asa man ka. Kaseksigod nimo. Gabiin na ali. Mulaag pa ka? Magkita namin sa kong barkada, ma. Pagpuyo ha, ali. Ayaw kong palaguta. Sod ito. Sod. Mama, sad, uy. Ay, paita. Ay, saon man kanin akong anak. Grabe man kagahig ko. Pataka pag yun og pamili og mga barkada. Puro mga bad influence. Merlin, sige na, sugtan ako. Merlin, sama, nitutok mong ka na ako. Andrew, di ba ingon ka, buhato ni mo ang tanan para nako? Oo. Na ako'y nahuna-huna ang paagi. Sabay, mo rin pagi. Nga ikaw mo ay uban-uban siya anak para matarong iyang anak. Oo, mo yung gingon. Nga, sugto na kaniya kung matarong iyang anak. Oo, bro. Pero, huwag pa siya siguro ka mabuang bro siya. Ha? Para masugot ka siyang gusto. Salamat dong ha, kay nisugot ka. Anything for you, Merlin? Ali! Ali nak! Dali na! Naog na! Mula ka umangkaha ka. Oh, ma. Adto na ko, ma. Dili ka mag-inusara, nak. Niya si Andrew. Siya mo ay muuban-uban ni mo kung asa ka. Kamu mo ay mag-uban ron dito sa mall. Unsa? Huwag ko makasabot. Ganun kinahanglan pa kong paubanan ni Mama. Basin lagi unya kung magkita-kita na sad mo sa mga barkada. Saon nga, bad influence mo itong mga barkada ni mo.
Wa siya salig nila. Pero ni mo na nisalig siya. Obvious ba? Ha? Unsa na di mo kadugay nga kaila ni mama? Unsa man? Gibayran ka niya o nanguyab ka niya? Ha? Joke ra, oy. Tana, oy. Mananaw na lang tag sini para mawa ning akong sapot. Unya, kumusta ang inyong mga lakaw ni Ali Dong? Okay raman. Gamay na lang ko nga. Sugton ko nimo. Siguro usa nga matarong ang akong anak ha. Nga piliun niya ang mga barkada nga iyang ikauban. Oh, siyempre. Andrew! Tana! Sige, tana. Ato na mi, Merlin. Kalimot sa atong sabot, ha? Ha? Sabot? Naamoy sabot ni mama? Ay, uwa anak, oy. Tuo man ka ng Andrew, oy. Sige na, lakaw na mo. Oh, abi na ko manglaag ta. Niyam na kita ning menteryo. Dinhi gilubong si Papa. Mauni iyang puntod. Abi ni mo, kung wa pa mamatay si Papa, dili unta mausab si Mama. Ha? Mausab? Oh. Wa siya makasabot nga nung nagrebuilde ko. Wa siya kahibaw nga siya mo hinungdan nga nung naingon ko ani. Ali. Pinangga kayo ko nila sa una. Ilang tanang atensyon na anak ko. Kaya ako ra mo ay naginusaran nilang anak. Pero pagkamatay ni Papa, mura sa nung namatay si Mama. Nakasabot ko nga nasakitan siyang maayo sa pagkamatay ni Papa. Pero mura man siyang nalimot nga na pa yung taon ko. Buhi pa ko. O nagkinahanglan pa kaayo kong inahan. So kanadto, si Mama magsige na laglaang kauban sa iyang mga barkada. Mao nga nag-rebuilde ko. Ali. Andrew, salamat ha. Sa tinuod lang, pag-una, huwag niyo kumalipay nga gipauban-uban kang mama nako. Pero karon, dako ang akong pasalamat nga naa ka. Nga naa ako'y kasultian sa tanan. Salamat, Andrew. Ali. Tigil ko makatug na. Ay, di man mawa si Ali sa kunahuna eh. Siya, na mo kuyog-kuyog pero meron muragwa na ginoon ko makasabot sa kong gipati. Naanad na ko nga kada adlaw mi magkita, kada adlaw mi maguban. Labi na gyud nga hinahinay na nako siyang nasabtan og nakailan ako niya. Laluoy ko ni Ali. Murabag, lami kay siyang gakson. Lami kay siyang atimanon. Ay, naunsa ng taon ko eh. In love, bro. Na in love na ka. Ni Ali? Kisam di ay. Si Ali man itong istoryahan. Si Ali man may pirming magawa si baba. Ay, Bro, klaruhan na eh. Si Mamirli ang imong ipakuyaban. Kaya, sa iya kang anak na in love. Uy, pagsiyod na bro eh. niyabag naman siguro ko bro eh.
Kung unsa ming naasa kong nahuna ron. Ako na ning kalimtan, oy. Pero bro, nga ba? Mas mayog klaruho na nimong ang imong gibati para Merlin, oy. Kung angay bang padayon nimo imong pagpanguyab niya. Kaya kung magpadayon pa ng inyong kalaki nga, magsige mo kuban-uban ni Ali, samot yun ka. May love ka niya. Ug, lagi kong naon, oy. Nga, mauyab nimo ang inahan. Pero, in love kayo ka sa iyong anak. Oh, bro. Lingkod. Unsa man namoy lakaw ni Ali karon? Wa man. Hi, Andrew. Di alagi ka. Pumantay lakaw ron, di ba? Oo. Wa. Ali, ato sa convenience store ka. Ni ako ilista sa pamaliton. Pamalita usa ni Okay, ma. Ando, tara. Ay, ayaw na. Ikaw lang. Murag na importanteng tuyo si Andrew nako. Okay. Nako isulti nimo. Ikaw na. Okay. Andrew, nakita na ko ang kamaayo nimo sa akong anak. Nakita na ko nga nagasinabot ra mong duha. O kampante kaayo ko nga mulakaw si Ali basta ikaw ang kauban. In short, grabe kaayong akong salit nimo. Nakabantay na ka siya nga nakagusto na ko ni Ali. Mao nga nakahuna-una ko. Dili man siguro ta makapasakit sa mga tao kung sugtonti ka, di ba? Imo na kong gisugot? O, Andrew. Kay nakita na ko nga tarong ka. Nga kasalikan ka. Sa tinuod lang, dugay na kong ganahan nimo. Pero mahadlok ko nga basin og dili pa ka mature enough. Pero nakita na ko ang imong pagpangga sa akong anak. Ug nakita na ko nga... Mahal na ko si Ali. Unsa? Ayaw gani pagbinuang. Wa ako magbinuang, Merlin. Sorry, pero... Abi ko bagtarong ka? Unsa man? Plano minimong tuhugon kaming duha sa akong anak, ha? Ma? Nga nun eh? Ali, Merlin, di ka makablame na ako nga mainlove ko ni Ali. Dugay ko nung nagpaabot nimo. Ug ikaw mo ay nagtukbod na ako nga magkasuod mi ni Ali. Nakagusto sa ganako, Andrew? Ali? unsay nakagusto sad? Ayaw kong Mahal ako si Andrew, ma. Dili. Ali. Nga na iman na makadagri ako, ma. Unsa man di ay? Ayaw pagduol sa akong anak, ha? Merlin, sorry. Gawas! Gawas! Di mo na mapipilit, wala nang babalikan. Sa liwanag mong Sukad ato, wa na gyud mi magkita og balik ni Alin ug Merlin. Og nibaw-an na lang nako nga namahawa na sila sa ilang gipuy-an. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.